Mm. Ini kebetulan. Hmm. Fine. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Rose Each. And for today's video, kay mag-utan ko og Bisaya nga utan. Since ako ramang usa, sugang mayra kay akong utanan, no? More on dahon and usa ka gabi. So, maulang na siya akong utanon for today. Ali, mga unta. Ini tayong sabaw. Pabor kayo sa uwan. So, ang ako ang kuanan ni tigsaglan ako siya og saging nga tundan. Kay para mo tamis-tamis ang akong utan kay ngano bawal mako magbutang og ano ba 'yon? Seasonings ba gawas lang sa asin. So mo na akong gitiknik is nagbutang ko og saging. Tas nindot kay pagkaluto kay lata kayo ang gabi. Nindot jud kayo lamig jud kayo ni siya para sa kuan. Pabor kay sa ulan-ulan. Atong tilawan. Nami kay siya. Tapos nagano ko og bombay og kamatis.
Kay lami kay siya kaunon manggod kay ngano maisa tong kanon. Then pwede sa nato isaw-saw mga dahon diri sa tong gikuan na so wala mo koy suka sa akong gigamit kay limoncito. Ali mga unta. Wala na ko guys. Lamig din siya. Ha? Ay, lamig kaayo oh. So atong tilawan ang saging. As in, naka-add siya og kalamay sa utan ang saging. So, bisag unsa nga saging nga tundan, mas lamig jud ang saging sa ay cordaba, oo, mas ano siya, pabor. So, wala man ko'y cordaba diri nga hinog. So, ang na. So, magkuha ka diri og dahon. Ato kabugnaon diri kay ato na ituslaw sa atong butang na kuan. Hilamian ko ang yung nilaw style ba. So, ako ding dahon ani guys, kay na siya kuan. Sayuti, dahon sa sayuti, dahon sa kamuti o kuan. Among gamay. So, gamay rin kayo ako. Kasi nakahimong isa ka panaksan. Labi kay mga panghatag silingan. Ano tayo? Ano tayo guys? Sige, pagdaba ka para butod. Mga sa gabi guys. Actually, ilan isa siya nga butangan siya og cordaba nga saging kay makapaal siya sa kanang kalangkot. So wala mga cordaba mo nga tunda na akong gigamit. So maka-add siya tanis-tanis imong utan. So no need na mag-blitzing, di ba? Ano ka siya guys? Kauban ang namiyan ko makinamot. Makinamot ko eh. Ay, naman kayong hatag ang hindi nakuha ko eh. So, napatod ako kanong guys, kay lugaw man ang anak ko good, kaya wala ko mag-pagingin ko, sila lang mag-iang. Wala ko yung magkasaw yung nani, ano mo, pagsaw na mag-uulon mo. Ano? Pirates. Nakasalong sunsak ko ng kalamig mo, may gasto, diba? So, wala kong gasto. Sa kuwan lang sa bakuran. Sorry guys, ay kung magtanaw kaya nakapunta ko but ano ko butanganan good tapi dapat Sabi ng gula nito siya ipagin sa kanton.
Thank you so much sa itong pagpaniod to karon. Salamat kayo sa inyong pagkuyog-kuyog and thank you so much for watching, guys. Please don't forget to like and subscribe and please share this video. Love you all. Thank you.